Samahan ug sanat ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Nasa ganyan. Maigsuon kinang adlaw atong gihandom si Santa Ines or Saint Agnes, Birhen ug Martir. Maigsuon, manginusol kita sa atong mga sala. Aron maandam kita sa pagsaulog dining santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, makagahom nga walay katapusan, nga nagpili ka sa mga mahuyang sa kalibutan, aron pakaulawan mo ang mga malig-on. Itugot nga maluyon nga kami nga nagsaulog sa pagkatao diha sa langit ni Santa Ines, imong martir. Magsunod unta sa kamakanunayon niya diha sa pagtuo. Kini gipangayo pinagi sa mong Kristo imong anak, nga buhi kaliban kanimong sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Amen. Basa gikan sa unang basahon ni Samuel. Si Saul giingnan ni David. Dili kaangay mabalaka kay kini imong sulugoon, maoy mo asdang ni ining Filistihanon. Ug si David giingnan ni Saul. Dili katakos nga may kag-away ni anang Filistihanon kay bata ka pa. Samtang siya anad na sa gubat, sukad pa sa iyang pagkabatanon. Ug midugang si David, giluwas ako sa Ginoo, gikan sa kuko ug baba sa mga leon ug sa mga uso. Ug luwason usab ako niya gikan niini mga Filistihanon. Mingon si Saul kang David, lakaw ug panalipdan ka unta sa Ginoo. Unya gikuha niya ang iyang sungkod ug nagpili siya 5 ka buok batong hamis didto sa suba ug iya kining gisulod sa iyang puntil. Dala ang iyang lambuyog, miduol siya kang Gulayat. Mitagbo usab kang David si Gulayat ug ang tigdala sa iyang kasangkapan sa gubat naguna kaniya. Sa pagkakita ni Gulayat kang David, nakaminos siya kang David kay batan-on pa man si David ug pula-pulag aping ug gwapo. Unya iyang giingnan si David, iro ba ako nga imo lamang hadlokon og bunal? O gitunglo niya si David sa ngalan sa iyang mga Dios. Mingon siya, duol kanako kay ipakaon ko sa mga langgam ug sa mga mananap ang imong unod. Unya giingnan ni David si Gulayat, miduol ka kanako dala ang imong espada ug bangkaw. Apan ako makigsangka kanimo sa ngalan sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa kasundaluhan sa Israel nga imong gipasipalahan. Nining adlaw itugyan ka kanako sa Ginoo ug patyon ko ikaw ug punggutan sa imong ulo. Ipakaon ko sa mga langgam ug sa ihalas nga mga mananap
ang mga patayng lawas sa kasunduluhan sa mga Filistihhanon, aron ang tibuok kalibutan masayod nga may Dios sa Israel, ug aron ang tanan nga nagkatigom karon dinhi masayod nga ang Ginoo magluwas dili sa espada ug sa bangkaw, kay ang Ginoo maoy makig-away ug itugyan kaniya sa among kamot. Unya si Gulayat midasdas kang David, ug si David usab midali pagsugat kaniya. Mikuot si David og bato sa iyang puntil, ug gibutang niya kini sa iyang lambuyog, ug gipunting niya ug naigo sa agtang si Gulayat. Nalubong sa iyang agtang ang bato, ug nalukapa siya. Busa pinaagi sa lambuyog, nabuntog ug ipatay ni David si Gulayat. Si David walay dalang espada. Unya midagan si David ngadto kang Gulayat ug gilungguan niya sa ulo si Gulayat ginamit ang espada ni Gulayat. Sa pagkakita sa mga Filistihhanon nga patay na ang ilang sinaligan, nanagan sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Daikon ang Ginoo, ang akong bato. Taigon ang Ginoo, ang akong bato. Daikon unta ang Ginoo, akong bato. Nga nagabansay sa akong mga kamot, alang sa away. Sa akong mga tudlo, alang sa gubat. Akong dalangpanan ug akong kuta, akong malig-ong sa lipdanan, akong manluluwas. Ang akong taming nga akong gisaligan, nagabadlong sa katawan, ubos ka nako. O Diyos, sawitan ko ikaw, o bagong awit. Sa lira nga may napulo kakuldas, awitan ko ang imong pagdaig. Kanimo nga nagahatag og kadaugan sa mga hari, ug nagaluwas kang David imong sulugoon. Ang Ginoo mana kaninyo.
Santa rin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Hibayaon ikaw, Ginoo. Unya mibalik si Jesus sa sinagoga ug dito'y tao nga kuyos ug kamot. May mga tao sa dito nga naniid pag-ayo kung ayon ba ni Jesus ang tao sa adlaw igpapahulay. Aron aduna sila ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tao nga kuyos ug kamot, duol nga ri sa tubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tao, unsa bay gitugot sa tung balaod nga angay buhaton sa adlaw igpapahulay? Ang pagtabang ba o ang pagdaot? Ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila mutubag. Tungod ni ini, naglagot si Jesus samtang nagtanaw kanila. Apan nasubusab siya tungod sa ilang pagkasayop o pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituyod ang imong kamot. Gituyod sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa ng gula sa sinaguga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Nangibuntag ka natong tanan. Karon atong gisaulo, atong gihandom si Saint Agnes or Santa Ines. Diin nahimo siyang martir tungod sa paghalad sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. At Ebanghelyo karon naghisgot ka nato, nagpahinumdum ka nato nga ang pag-ayo, healing, ang pag-ayo sa Dios ka nato 24 hours. Bisan sa mga kining adlaw ipapahulay, no? Nagpadayon gihapon ang Ginoo sa pag-ayo kanato. Nagpadayon gihapon siya sa pagpakabana. Unya atong nakita di sa Ebanghelyo nga bisan kung siya nagbuhat og maayo, naapag yung naglagot niya. Gilaraw sa mga Pariseo po sa pundok ni Herodes ang pagpatay kang Jesus. O kini nga kasinatian ni Jesus ato usab ning kasinatian. Na dangat ang madunggan na kita pa'y nagbuhat og maayo kay kita pa'y dautan, no? Nakadungog mo anak kasagara atong madunggan, no? And that was also the experience of Jesus. Ang iyang gibuhat, nag-ayo rin Jesus masakiton, bisa sa adlaw ipapahulay. Pero, naglagot, no, ang mga Pariseo. Gusto nilang ipapatay si Jesus. Ug sa panahon nga kita usab, makasinati ni ana, atong hinumduman usab, ang kasinatian ni Jesus, samtang siya nagbuhat og maayo, daghan ang naglagot niya. And that, our conclusion is, padayon lang kita sa pagbuhat og maayo, bisan kung dagang maglagot. Sama kang Santa Ines, no? Maayo sa ito yung gibuhat, nga ihalad iyang kaugalingon, no? Dili siya magbinyo, no? Yeah. She was martyred, no? Tungod ni Ana. And she offered her life to God, pero ang baos, gipatay siya. Kita usab magbuhat ag maayo, pero expected na daan nga naadyoy maglagot, no? So kana nagpasabot lamang nga sumusunod kita ni Kristo, kay ang atong maestro si Kristo mao sad ang nasinati kita usab. Kung for example di ta makasinati ni ana, that is to say nga mas labaw pa ta sa atong maestro. So kay di man ta mas labaw ni Jesus, makasinati puta ni ana kada adlaw sa atong kinabuhi. Naadyoy daghan mapungot, maglagot, pero tanaw diri sa Ebanghelyo, tungod ini naglagot si Jesus. Naglagot. Nakasuway po si Kristo paglagot, no? Pero dili ingon nga paglagot iya siyang gisumbag, no? Iyang gikuan. Ug nasubo pa gyud si Jesus, no? Tungod sa pagkagahig ulo sa katawhan. Pero, tungod sa iyang dakong gugma, tungod sa gugma ni Jesus, iya na diyong nalabangan, no? Kining kalagot, kasubo, tungod sa iyang dakong gugma. Kita usab sa itong kinabuhi, na maglagot na to. Importante nga, tungod sa itong gugma, makalabang dahil tan ini, o makaingon ta ba nga, sige lang kay basin,
unsa po kaayang gibati basig na anay sakit no sa mga tanan no basig na anay problema tingaling tawhana tungod sa tunggugma ato ding diversion, the concept of diversion. Kay kung dili ta mo divert, mo dwell ta ni anang problema, kita ang maapektuhan. Kita ang nagbuhat og maayo, kita pa jud maapektuhan. Pero kung mo i-divert ato ang attention na yon, ato ring hanaon, sige lang kay basin na siya dakong problema. No? And most of the times ang matawon dakong problema nagi na kanang maglago tungod sa problema nga gidala. Probably na sakit tingali, probably na napungot, unsa kanang naibugat ang gipasan, mo na mapiktuhan ang actions sa tao. So kita, atong nakatunan is, ato pa yung palapdan ang atong pagsabot sa kada usa nato. Amen? Amen. Palihog manindog. Giluwas kita ni Kristo gikan sa makalaglag nga gahom sa dautan. Pangayon nato sa Dios kining maong grasya og panalangin ug moingon kita, amahan patalinghugi kami. Nga tinguhaon sa simbahan ang paglingkawas sa katawhan gikan sa bisan unsang butang nga mahimong babag sa pagmantala sa ebanghelyo ngadto sa katawhan niining panahona. Magampo kita sa Ginoo. Ngatagan sa Ginoo paglaom ug dasigon ang gigutom nga kalibutan nga dili makiangayong paagi gihikawan ug pagkaon biste ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhon sa tanang dapit mantigong mubati sa uban sa kinasingkasing gayud ug mubuhat sa angay isip mga anak sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Magpakita kitag pagtagad alang kanila nga nanag-antos sa ingon mugaan ang ilang mga palas-unon ug magtabang kanila aron padayon silang mosalig sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Muntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga halandong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangamatay ug sila nga nanagsubo tungod sa ilang pagtaliwan makakitag paglaom o kahupayan dinha sa nabanhawng Hesus. Magampo kita sa May gugmaong Dios, pinagi sa imong balaang espiritu, tabangi kami sa pagigugma kanimo diha sa among pag-amuma ug pagtabang sa uban, kinamong gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen.
Pagambo ka mo, na kanyang sakripisyo, dawatan ta sa Diyos samahan, magkagagahom sa o Ginoong mga gasa nga mong gihalad sa numanan ni Santa Ines, nga imong martir, makapahimot unta kanimo, pinagi kaniya ang maong mga gasa, makalipay unta kanimo sa mga gikaymutan mo ang patulo niya sa iyang dugo tungod kanimo. Kini mong gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nasa ka. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Dahil matis na. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amen. Matara. Santos nga mahan, Dios nga tunay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay sa imong santos nga martir si Santa Ines sa pagsunod sa palig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron sa paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga nagalig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili katong mga mahuyang ug imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa man sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga mong Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mo akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, di pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ini ngadto sa mga tinun-an ug mingon. Dawata kinig Panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik na. Arong paghandom sa kamatayon, pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalag kami kanimo mahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tun kay mo kaming giisip ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi kinuwang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himong mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo mong Papa ni Alberto mong arsobispog sa tanang mga pari. Hinumdumi sa maigsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluyi kaming tanan, imo kami ngayon makaambit sa imong tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, tanan nga mga santos sa nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila, amoy ikaw nga daygon, amoy ikaw ang himayaon, pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo magagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-iusa kita karon sa pag-awit sa mga pulong, gitulokan nato sa atong manunubos. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galang namo sa matag adlaw,
ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinuno luwas kami sa dagat. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala ug mailayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang gingarian, ang dahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mong mga sala kung dili pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nasaan ganun? Pakita ta ang paginigsunan. Managda. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Idod ko ang mayong kalawat kanimo, mantumanong lamang humayaw ko. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghadlaw ta kanamo ni atong kalig-on sa kalag, nga midasig kang Santa Ines, imong martir, sa pagabilin nga matinumano nimong alagad, sa pagka mananaog diya sa kasakit. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Nagkasalamat sa inyong pagsimba. Ang Ginoo manaka ninyo, ug manalangin kanato ang Dios ug magahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nalan nagsantos nga misa dadang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.